Maayong gabi sa tanan people of Oroqueta. Karong gabi na panagtabi nga dunay kabuluhan, istorya nga makahatag og impormasyon og inspirasyon. Dinhi sa atong programa ang Talk to Ka People. Maayong gabi sa tanan people of Oroqueta, people of Misamis Occidental ug the whole Philippines. Bisan pa man sa atong kauban sa atong buhat si Sir Bern Maghuyop, our CEO, head writer of People of Oroqueta. Ako ang inyong ka-people, Janjan Lim, and welcome sa ato ang programa karong gabi una, Talk to Ka-people. Ka-people, karong gabi una, importante ang atong mahinabi, gumikan kabahin kini sa current events, mga panghitabo sa ato ang community. Atong hibaw-an o hisayran kung unsay experience ni Sir Jilo Oros. Isa ni siya ka estudyante nga gikan sa Marawi, sa MSU Marawi, o kami po sa People of Oroqueta, salamat mi niya kay niya siya karon on live sa ato ang social media para i-share niya sa ato og kumusta siya og unsa iyang experiences sa panahon sa bombing incident og after ato unsay mga nangahitabo. Og salamat sa Ginoo naa siya karon live nga atong makita jud nga physically maayo gid si Sir. Salamat kayo sa Ginoo. O welcome sir to live stream sa People of Oroqueta. Yes sir. Welcome to Talk to Ka-people program. So, Ka-people, maayong gabi sa tanan ha. Samtang magtabi mi mag-istorya mi sa interview nato ron, comment lang mo kay later amo po nang basahon ang inyo ang mga comments. Sige sir, pwede ba ka magpaila-ila sa ato mga viewers sa People of Oroqueta? Okay, good evening no sa tanan sa People of Oroqueta, may gabi so asa man mo karon, may gabi ninyo tanan sa tanang viewers sa atong live karong kagabinon, may gabi ninyong tanan. So imong pangalan Sir Jilo Oros. Rogilo Oros sir. Rogilo Oros ang Yes, imo sir. ang Complete name. complete name. So nakita ka na mo sa Facebook kay ang imong mga post naka-mention mi, naka-tag mi. Yes sir. And by the way sir, mong pangutana, kumusta makakaron sir? Sa karon is lisod pa no nga iingon nga okay jud pero hinay-hinay dawato na to nga nahitabo naman ang nahitabo jud. As of now no continue ang process sa healing sa trauma sa unsay na sinati namo dito sa campus. Padayon lang ta salig nga puhon okay na maabot na to ang kalinaw dito sa MSU Main. So sa among nabawan sir, isa ka sa mga nag-coordinate sa mga students sa Oroqueta lang ba to sir or tanan yun nga taga Misamis Occidental nga mga estudyante? Yes sir, ako ang nahimong focal person dito sa Marawi. Yes sir, dito sa Marawi sir. Kato sir is dili lang to para sa mga Oroquetano na MSU no. Para to sa tanang Misamis nun. Og sa naasab mi nakauban sa among pag-repatriate mga nanguli sad nga taga Dipolog nga gusto sad mo uli kay bakante pa man ang atong sakinan na pay mga bakante. Then mao to I made initiatives ng jud na wala lang ko naghuna-una sa akong kagalingon sa akong safety apan gahuna-una sad ko sa uban sa mga Oroquetano sa tanan Misamis nun nga kauban ako dito nag-eskwela. Tuod sir, adi sir tama to sa main topic sir no. Yes sir. Nganong MSU Marawi man jud ang imong gipili nga eskwela ka sir? Una jud na hinungdan na sir kay upat man mi ka magsuon akong kuya, pinakamagwangan nga kuya kay alumni didto Then ako sad isa ka ati kay alumni sa didto graduate na sad silang duha. Sila nahimong inspirasyon ako no nga based on their experiences na nindot jud ang eskwelahan nga MSU Main. Nindot ang adunay quality of education, ang environment nindot usab tugnaw. Then didto sad makita nimo ang imong kaugalingon nga naay pag-grow ba kay it is a cultural naamong cultural diversity. Makamit kag lahi-lahi nga tribes gikan nga mga estudyante gikan Surigao, gikan Davao, gikan Cotabato, gikan Sultan Kudarat, gikan Zamboanga, og asa pa nga especially atong mga Muslims brothers and sisters no
masinati na nindot kayo sa feeling nga masinati nga makamit sa kung unsa ang kuan ba unsa ilang kuan pagkatawo unsa ang konsepto sa ilang kinabuhi mga ana nga mga tribe ug mga group of people. So sa tanan na view sa people of Oroquieta no, basahon ko lang pagbalik no ang maong hitabo ang breaking news. Sa mga wala pa nahisayod o pakabalo ang Dimapuro Gym sa Mindanao State University sa MSU ni Marawi gibumbahan atong December 3, 2023 sa buntag. Sa pinakaulahing update, 5 na ang kumpirmado nga patay. 42 ang samdan human nga dunay gilabay nga matud pa granada. Samtang gipahigayon ang usa ka misa. Kini gipakumpirma gikan sa Probar Regional Director si Sir Alan Cruz Nobleza. So sir, tuod atong mga panahon na sir nga nahitabo ang maong bombing incident, asa mo atong panahon na? Ako adto sir kay naara ko sa balay sa akong gipuy-an. That time kay sayo sa buntag Sunday ang simba man gud nako sa Born Again nga ministry is alas 8:30 pa mag-start. So that time early in the morning matakog 6 kay manglaba lagi sayo sa buntag. Nahuman kog laba mga 7 then namahaw. Pagsulod nako sa kuan sa room pagbalik human ako laba kay mao na to nakadawat ko og tawag from our president sa University Student Bureau si Sir Sarino no. Siya ang isa sa gahead sa among sa USB nga organization. Nagpa-confirm siya kung nakadungog ba ko og buto. So ang tubag nako wala jud ko kadungog that time na naing buto. Kay layo-layo mong gud akong gipuy-an sa gymnasium. But upon that information no, kay nangutana pud ko sa akong igagaw, sa akong mga kaila kung naa sila na dunggan nga buto. And then mao to na nag-pop up na sa mga GCs sa akong messenger nga na ay bomba sa nibuto sa gymnasium, gibombahan ang gymnasium. Nga na nga information bitaw sir. Then mao to nag-ingon din ko sa iya nga Sir Gift confirmed na naay bomba ni buto sa gymnasium. So natay data dire sir no ang giingon is unsa gitinuod sir granada nga gihagis or kaning gi-comment dire nga kung basta na wala gilabay nga granada gibutang ang IED o tuyo ilawom sa lingkuranan. Say may kastorya na sir. Say tinuod As far as I know sir no kay gibutang jud sa sir para nako kay as far as I know sa information nga nakuha no naa sa Misamis Observer nga Facebook page na dito ang nakita nga mga IED improvised explosive device na dito isa ka tutbag color black dayon na ay sila nakuha na mga lansang mga unsa pa to nga mga kuan nga uban sa kuan ba sa IED nga device no na dito. So dito nga ang ingon sa as far as I know kay naay isa ka tawo nga nisulod then gibutang kato nga IED dito sa lingkuranan dito sa sulod sa gymnasium before pa mag-start ang simba then nigawas then daghan klase IED nga devices but possible na hitabo kay kung tawagan or unsay ipindot mubuto na jud sa na jud tong IED nga. So IED gid ang tinuod sir dili granada. Mao'y ang mga nasa uban nga atong nabasahan nga news is granada. Sa kinaunahan pa nga wala pay yesterday sa Sunday sa pagkuha sa mga information daghan mi gibuhat nga clarification confirmation unsa jud ang tinuod kay daghan fake news nga nag-pop up sa newsfeed bisan asa sa mga GCs nga unsa jud granada bomba. But this time no makita nato nga naanay investigation na hitabo naanay nangakuha nga color black nga tutbag napatoy ARMM nga print nga asa to nga kuan then naapoy mga moto nangakuha nga mga gagmay nga mga kuan mga particles nga mga lansang nga piko na so mao jud to. Naa ba po kay mga classmates sir or mga kaila nga ning join atong pagsimba? Yes sir. Usa ka estudyante sa College of Agriculture na ako'y mga naka-classmate
mga ka-agrikultura nga nagsimba dito that time. More or less mga 7 students under the College of Agriculture no ang nahimong victims sa nahitabong bombing incident, sir. So far, kumusta man sir ang atoang mga kaila nga taga Oroqueta, taga Misamis Occidental naabay mga kaila po nimo nga naigo jud or nabiktima sa maong bombing incident? Oh, yes, sir. As far as I know, sir, no, naatay 5 diri sa Misamis Occidental nga naamong sa nahitabong bombing incident. Isa kini ang patay na Taga-asa taga man? Tanggob. Taga Tango. Apelido si apelido Miss Daniel na taga Tanggob. Kato si condolence to the family di ay buutan jud to si Ate Daniel, no. Ati unsay ngalan niya nalimot ko. Buutan jud siya, then naapoy kauban nga naamong kay iyang anak manata ng kuan. Then naapoy taga Lupisayna, then naay taga Usamis pag umangkon ni sa Parahuinog nga family. Mao to, sir. Unsa man ang imo ang una nga gibuhat sir atong pagkahibalo nimo nga nanay nahitabo nga bombing atong buntaga? So pagkabalo nako no nga pagkakita nako na gibombahan ang gymnasium, nisulod sa kung una-una Sunday simba Holy Mass, no, sa mga atong Katolik nga mga kauban nga MSU1s ug sa mga employees. So at that time kabalo ko nga 7 mag-start na ang ilang simba. Early man na sila mag-start. Kada Domingo jud na nga naisimba sa sulod na sa eskwelahan, Yes, sir. sir. Sulod sa gymnasium, sir. Unsa na siya nga church, Catholic? Catholic, Or sir. Sunday. Any religion, Catholic, Catholic, sir. Roman Catholic. Roman Catholic Yes, na sir. Kay church. ang simbahan sa kuan, sir, sa mga born again nga ministries kay lahi man sad nga mga buildings. Napoy simbahan for the other religion. Dili siya simbahan, sir. Pwede nagasimba mi dito sa mga naay mga hall bitaw, sir, or inside the rooms na cater sad ang mga kuan, mga different churches. Sa mga nag-view sa live streaming nato no tuod sa mga bag-ulang ni Apas, this is a live interview brought to you by the people of Oroqueta together with Sir J.Lo Oros. Salamat po niya nga share po siya sa iyang mga experiences kay lumad taga Oroqueta gini siya o at least kay balo pud ta kung kumusta sila ug unsa ila ang kahimtang didto sa Marawi. So sir, imong course dito is Ang kurso nako, sir, kay Bachelor of Science in Agriculture, major in horticulture. Usa ko ka third year student. third year student. Yes, Ilan sir. na edad nimo ron sir? 20 years old, sir. 20. Paki-describe sir sa inyo ang kahimtang pagdeklara nga lockdown ang Marawi ug unsay experience sa mga lakang sa gobyerno ug sa school. Pagkabalong ako nga ingon nila nga lockdown ng MSU, maglisod og gawas, maglisod og sulod, bisag kinsa kay lockdown lagi, gitrace pa ang kuan kanang kinsa ang suspect. At that time is nakauna-una ako nga ang sulod sa kong una-una kay katong nahitabo nga Marawi Siege ba. Kanang naglisod bitaw ang mga estudyante og kuan kanang pagpanguli bitaw na naglisod sila kay kuan kanang nangita pa sila pamaagi kung asa sila nga safety sila makaagi asa nga dalan. Then ang initiative jud nako adto kay lockdown ng MSU. So daghan gusto mo uli. Labo na kay wa pa mi kabalo kung asa pa ang laing bomba ba. Mao to kay wala pa man mi nag sugod sa simba namo sa born again nga ministry namo. Ang gibuhat nako kay namalihog ko kung kinsa ang maka-coordinate sa among pastor nga i-hold sa ang simba. Possible nga kung asa i-held lain nga building pwede or kanang safest area pwede ipadayon ang pagsimba pero that time kay gi-hold sa jud para sa safety naman pud sa amoa, no? And then after adto
king chat ko ni Sir Maki Katani, no? Dako kayong tabang ang kinabuhi ni Sir Maki Katani as isa siya sa government employee sa atong province, no? Ning chat ko niya nga, "Sir, pwede mangayo og kuan kanang immediate assistance sa among pag-evacuate sa transportation namo, sir. I know, sir, nga daghan or kintanon, daghan misa-misnon nga gusto mo uli mangayo og kuan kanang sir kanang pwede ta maka-order kay Gov nga mag-provide og assistance sa among pag-uli nga safety ang tanan." Mao to, sir, ang nahitabo nga pasalamat po ko nga dali ra ang response ba ni sir sa province, no? Mao to, sir. Pagkahitabo atong balik na sa bombing, sir, ha. Yes, sir. Pagkahitabo atong buto, sir, wala man katong panahon na. Wala ako sa sir. Kinsa ga istorya po nimo, sir, nga nanay nahitabo didto sa gym, nanay ng buto. Kinsa ga inform nimo ana? Kato, sir, katong pagtawag ni Sir Sarino, ako president namo sa University Student Bureau, gapa-confirm man siya nga kung naabay bumbang nga ibuto sa nakadungog ba daw kalagi ko. So mao to, gay confirm po nako nang utana ko sa igaagaw, which is duol ilang agi puy-an sa gymnasium. In mao to, ingon siya nga naa sila nadunggan. Nakadungog gid sila kusog nga pagbuto ana. Ang bomba, sir, wa ko kabalo kung unsa jud ka kusog, pero ang akong nakita kay daghan ga live sa Facebook, no? Daghan nga atong mga maranaw nga Muslim brothers and sisters nga ga live nga naa didto nga kuan mao ni nahitabo, no? Daghan ga live, then makita nato nga didto daghan na nga hapla sa salog, no? Nga kuan na ang mga lingkuranan nang gigubot, ang uban kay tinabangay og pagawas sa mga naapil mga victims, pasakay sa mga tricycle para gipangdala dito sa EPMC sa Amay Pakpak Medical Center for their medicinal nga kuan para Treatment. sa sila ilang medicinal treatment, Para sa ilang Surgery. recovery, no? or Surgery sa internal mga medicine, sir. nangasamadan. Yes, sir. Kumusta man ang koordinasyon nimo sa atong LGU or sa provincial government? Giunsa nimo, sir? Giunsa nimo pag-form ana by term ana kanang Yes, sir. Pag-initiate. pag-initiate nga Pag-initiate. Kung unsa kadaghan ang students nga makuha nila, kung unsa pila ka bus ilang madala. So that time wala koy mahuna-hunaan lain nga unsaon man ako wala jud ko kay kabalo sa tanan, wala ni GC sa tanan ni Samiston, wala ni GC sa tanan or kitanon nga nag-eskwela didto. So ang initiative nako that time, sir, is why not mag-post ko, then mag-tag ko sa akong mga Orketanon friends nga sa mga mauto makita ninyo sa akong Facebook account, sa akong post nga sa pwede makahangyo sa province, no, sa LGU Oroqueta nga kuan palihog tung kinsa tong naay mga kaila, relatives, friends, mga ginikanan nga ilang anak nag-eskwela sa MSU Main, Marawi, sa mga faculties usab naagya pud mi kauban ng faculties nga hinuban sa pag-repatriate sa repatriation. repatriation. Then mao to, daghang comments, daghang share, nalipay ko kay no. After ato mga wala lay 1 hour kay niabot kang mayor, no? Mayor Lemuel Merrick Acosta. Mao to, nag-post siya sa iyang Facebook account nga na mag-provide siya og kuan kanang madalian nga kuan assistance, no, para sa pag repatriate sa mga kauban nako nga mga estudyante. So didto nag-isa pud sa initiative kay nagama ay isa ka MSU1 nga nag-volunteer nga kuya pwede ta magama og GC, ipang-add na to ang mga gusto mga sa misnon, mga Orketanon nga apil sa atong pag-uli sa atong probinsya. Mao to nagama sa GC, then gipang-add until sa kung na-add na ni siya, giingon ako palihog na lang ko add sa inyong mga kaila nga MSU1, palihog add sa inyong relatives, inyong mga kaila nga gusto sad mo uban na mo og uli nga para sa giprovide nga assistance sa atong province ug sa atong sa local government of Oroqueta, sir.
Hatagan ti ka og time, sir. Kinsay mga tawhana imo ang gusto nga pasalamatan? Ganun sir no, kanang ako din yung gilisdan para walay malimtan ba. Una no, before ta magpasalamat sa mga tawo nga ni suporta sa repatriation na nahitabo, pasalamat pud ako sa buhing Dios nato no. No? Salamat kayo Ginoo sa safety and securities sa among sa pagpaingon sa travel sa assistance ug sa among pagpanguli. Ang last na jud nako ang anat pinakalas but ang ako yung gikuptan adto while nakasakay na mi sa bus paggawas na mo sa campus gipray giampo gyapon ako nga while paggawas mi safety gyapon mi kung safety pagsulod sa mga bus safety pag pagkuha sa mga kauban ako nga mga inisiwan sa ilang mga cottages sa ilang dorm ang gibuhat ninyo nako adto giampon ako nga sa among paggawas usab unta safety nga makababa mi sa iligan okay na kay sa ako nga makagawas mi sa campus sa Marawi nga safety jud kay wa ta kabalo naa sa kilid dalan gabi man gud to sir di ba ang gabi na niabot ang assistance mga 7 and then sa among pagnaog mga unsang orasan na mga 9 hadlok nga wa ta kabalo kung unsay buhat sa demonyo ba nga sa among pag-uli so giampo to salamat kay sa Ginoo no pasalamaton mi sa itong buhing Dios nga gigayran gyapon mi then usab salamat kay Governor Attorney Henry Owaminal no Gob salamat Gob salamat sa suporta salamat sa tabang ga request ko og duha ka bus kay ang gi ko ani mayor gi-offer kay isa ka bus for 7-seater anak ko mga sa mga lista kay estimated 100 students sir then mao to anak ko pwede maka-request sa province Sir Maki nga palihog ko maka-order ta ni Gob nga duha ka bus atong ma-offer sa para sa amua mao to nga wala jud sila nagkuan dumili nga isa ra or pila pero kung unsa akong giingon nga duha kay mao man poy possible nga pwede maigo duha jud ila ka bus ilang gi-offer dayon naghangyo sad ko nga pwede kanang naasay security na mga sundalo pulis para sa pag-guide pagpasulod o pagpagawas na to kay wala kita kabalo sa panahon mao to nag-offer pud sila o sa first o second district nga police mobile force no salamat kaayo sa ilang mga kinabuhi and then salamat usab sa kinabuhi ni sa atong halangdon nga mayor Lemuel Merrick Acosta salamat kay mayor nag-video call ning mayor nangutana siya unsaon makig-ordinate sa university sa university Sa MSU Marawi. sa Office of the President unsaon daw makig-ordinate kay lockdown maglisod og pasulod mao to nagpatabang ko kay Sir Sarino as isa sa mga close na ko nga naay connection sa Office of the President na nangayo og contact number sa spokesperson ni President mao to naki-istorya si Mayor then mao to gigamaan og kanang order na pedera then Mayor salamat kay Mayor daghan kay Orketano nalipay sa tabang nagibuhat nimo Mayor salamat then also salamat usab sa PDRMO nga isa sa nag-take sa lead og sa CDRMO usab no salamat kay ninyo mga ma'am ug sir salamat ni kayo then salamat usab sa Red Cross Orketa ug sa Red Cross Misok sa 1st and 2nd District Police Mobile Force sa LGU Orketa and other municipalities as well kay naay mga sakyanan nga gi-offer ang other municipalities dakong tabang usab naay mga L3 naay mga dakong sakyanan pwede masulod ng mga more or less 30 nga 20 ka tawo salamat then naay mga usab kanang ambulance no nga gikan sa province salamat usab sa bus sa driver sa konduktor nga nag-overtime murag daghan sila nag-overtime that time kay nagabinaan nakadlawunan salamat kaayo jud nila din salamat usab sa MSU SSG
mga officers o usab sa mga volunteers, daghan jud nag-volunteer that time. Salamat kayo sa inyong kinabuhi mga ma'am ug sir. Salamat kayo sa sila ang isa sa naghatag og mga food, naghatag assistance sa daghan lang gi-cater tanan nga province na ay Caraga, na ay sa Zamboanga, na ay sa Cotabato. So daghan sila gi-cater. Salamat sa mga pagkaon, no? Wala na pasmong tanan, wala giuhaw ang tanan, na ay tubig, na ay pagkaon. Salamat MSU, SSG and volunteers. Then salamat usab sa University Student Bureau, no? Sa kuan bisag behind the scene ra kayo ang mga lihok nato, pero through confirmation to verification sa information kung unsa ka tinuod, fake news ba kini or unsa nga information ang makita nato, mabasa sa social media. Salamat sa pag-verify, no? Salamat sa pagtabang, pag-assist usab, no, sa atong mga kuan and mga victims. Then sa Marawi Task Force, isa sila. Salamat kaayo sir, mga ma'am ug sir, nag-guide, nagtabang sa amoa sa pagkuha sa mga kauban ako MSU1 sa ilang mga dorm cottages. Ang nahitabo man gud sir kay ang initiative nako sir kay lisod as per advice, no, sa mga nagkatag-advise ako kay lisod kayo nga palakwon sila nga maglakaw paingon sa meeting place namo. So ang gibuhat nako kay kung unsay instruction ako nga guys, palihog ko pag-stay sa mo sa inyong dorm or sa inyong cottage, kung asa inyong gipuy-an, palihog stay lang sa mo kay kung kung moabot na ang ang mga bus, ang assistance, ang mga patrol car, ang mga sakyanan, ay mo kabala ka guys, pang kuan na ta, pang hapiton ta mo, pang kwaon mo, no, para sa safety. Maotong nag-request ko nga sa Marawi Task Force nga sila ang mag-lead sang asa ang location, no, then for safety and security as well, no, kay isa man sila sa masaligan sa MSU Marawi nga community. Then also salamat sa APMC, Amay Pakpak Medical Center, ug sa infirmary, MSU Infirmary, no. Isa silang sa mga hospital, sa mga facilities nga nag-cater sa mga victims, no. Salamat kaayo sa mga kinabuhi sa atong mga doctors and sa atong mga nurses nga nag-extend og help during that time. Then also salamat kay Sir Maki Katani, and also I would like to mention Sir Joel Limpahan and sa iyang igsoon Ma'am Mercy Buludo. Si Sir Joel laabi ka abtik ne. Siya ang akong one call away nga isa ni siya ka staff dito nga sa MSU campus, isa ni siya ka staff. Then walay puwas, no, iyang kuan kanang pag-extend sa iyang help. Nagpakuha ko sa akong gipuy-an, mao to nag-single motor me. Nagpatabang ko niya nga, sir, pwede na to tagbuon, Sir Joel, pwede na to tagbuon ang assistance. Kaya na sila sa may pakpak. Mao to motor single meg, among gitagbo ang kay para kami ang mag-lead kung asa ang entrance dapit, asa sila pwede maka-standby sa safest nga area, which is dito sa new admin. Salamat kay Sir Joel. Salamat usab kay Sir Kenneth Haim. Isa siya sa nakig-coordinate sa as SK chairman dito sa Plaridel, na kay naasab kitay mga kauban misamiston nga taga Plaridel. Siya ang nag-take lead, siya ang nangita sa mga nakig-coordinate sa mga taga Plaridel sa ilang mga names, sa information, sa ilang contact number kung asa sila nakapuyo para madali ang pagkuha nila, no, matawagan kung nakuha na ba sila o wala pa. Then salamat usab kay Ma'am Clara Villanueva, no. Salamat ma'am sa pagkanunay paghatag og update nga anay nakuha, wala nakuha nga ani nga dorm or cottage. Salamat ma'am. Then salamat usab sa tanan sa akong mga kauban nga nag-repatriate sa mga misa Orkitanon ug sa mga misamisnon. Salamat sa inyong cooperation guys. Salamat sa pagsalig sa ako, ano. Dili na ako tumabuhat kung wala inyong cooperation, wala inyong pagsalig. Ana lang gyud ko nga tinabangay lang tanan. Then
Salamat usab sa akong family ug sa akong mga igsuon no. Sila ang karon nag-update sa ako ang okay ra kanoy ana naka-impake na kanoy pero honestly naka-impake ko hapon na jud kay walay undang akong pag-reply, pagtubag sa tawag, pag-answer sa mga okay ra ba ko? Salamat sa ila agyapon. Sa akong maigsuon nga salamat kay sila sa nag-appreciate sa akong gibuhat nga masad to nga naghatag og nagprosigi ko successful na lagi ni. Then also salamat sa tanan sa tanang ginikanan sa mga MSU1s nga nagrepatriate nga taga Misamis Occidental. Salamat sa mga friends, sa mga relatives. Salamat sa MSU Born Again Ministries, sa CSO, sa Christian and Muslim brothers and sisters. Salamat sa tanan ninyong pag-ampo, no? Salamat sa inyong suporta, sa inyong pag-ampo, sa inyong mga nga luwas og safe ang among pag-uli sa diri sa province sa Misamis Occidental. Sa tanan jud kung naapay nalimtan, salamat kay ninyo sa inyong kinabuhi mga ma'am and sir. Dito about sa pag-eskwela, sir. Unsa na may plano sa inyong eskwelahan karon, sir? Unsa naman ang mga next steps or mga advices sa school pagkakaron gikan sa maong sitwasyon? So as of now sir no for further notice nagulat pa jud mi nga na mga information nga gipagawas sa university nga possible na apay changes nga kung mag-start na ba ang klase next week. As of now, this week, suspended pa jud mga activities ang classes. Online inyong klase, sir? Or Wala po giingon nga online, asynchronous or online. Suspended pa kay dili alam sir, naapay trauma ang uban sir. Lisod kayo sir nga mabuhat og activities. Lisod nga mosulod og bisag online class nga trauma pa. Lisod pa kayo nga wala pa naka-recover sir. As of now sir, nag-offer ang psychology department for psychological nga tabang para sa mga for recovery no, fast recovery sa mga na trauma, sa mga na-adjud mismo dito sa gymnasium sa bombing incident o sa mga as well sa mga MSU1 samot na sa mga freshmen, sa mga wala kasi og sa mga lain estudyante nga wala kasi nati pa og buto no. It's been it will be a trauma for them. So as of now, nakauli sila sa tagsa-tagsa nilang panimalay. I pray nga soon okay mo tanan guys. Ampo lang ta kanunay for fast recovery and healing. Wait lang ta further notice sa atong university kung unsay changes mahitabo sa karon sa atong sa klase. Makato sir. So before ta magtapos sa atong live streaming no, mga ka-people, this is a live interview gyud ni Sir Rogelio Oyos. Oros from Mubod, Oroqueta City nga nag-eskwela sa Marawi, sa MSU Marawi. O salamat sa Ginoo kay nakauli gyud sila. Yes, salamat kay sa tanan nga mga nanabang. Hindi naman namo ma-mention ang tanan pero ang Ginoo na balos kaninyo. Yes. Sir, doon na ka ba'y last nga mensahe sa ato ang viewers before ta magtapos ani? Na ba kay mga leksyon nga imong ika-share kung ani sa ingon ani nga sitwasyon sama sa imong nagian? Yes sir, sa akong personality ug sa MSU nga akong giskilahan, daghan kog nakatunan, daghan nagpa-mold sa ako ang behavior nga ipakita sa community no. Ang ako rang maingon kay in the midst of challenges no, it is always important to have positive perspective in life sir no. Kay kung positive mong gud imong perspective sa kinabuhi nga naapay hope ba nga gikuptan ka, you can pwede nimo ma-encourage usab ang uban. And also during that time no, ang ginauna sa nako as MSU1, we are one no, we are one, we are united. So mao to na pakita na ako nga kailangan nga magkahiusa mi magtinabangay no sa among pag-repatriate mao to. And then also isa sa nakapa-motivate nako, nakapahatag og drive kay isa ko ka maingon nga passionate leader ba sir kanang bisag nag-start ko leader sa leading people sa schools until
until now sa MSU, sa university o sa college, during that time, salig lang jud ko sa akong kagalingon nga magamit na ko akong leadership skills. I believe na naana ko that time na ana jud ko naa jud nako anggat nga mag-lead sa mga kapwa nako MSU ones. So mao to nakagama mig GC sa tanang Christians, nakagama mig GC sagol to nga Christians Davao, Surigao, Zamboanga ug sa asa pa nga mga Christians nagama mig GC para sa kanang sa pagpanguli lagi namo sa kung unsay then isa sa nakatabang ang pag-forward ato nga list katong list nga gihimo nako na initiative naghimo sa og initiative ang taga Zamboanga nga isa ka estudyante naapoy estudyante sa Caraga naghimo sa initiative na nagpalist sub sila sa mga names na gusto mo uli sa ilang contact number no then also during that time kay naka-decide jud ko nga I have the gut nga mag-lead dayon mao to ang initiative nga gibuhat nga kung safe ko dapat safe sad sila sa ilang pag-uli so mao to importante nga mosalig lang jud sa atong kaugalingon no mao to then also isa sa akong gusto iingon sa tanan nga kanang mao to in the midst of challenges gusto lang ko magpagamit no nga kung unsa akong makaya no ganahan ko mo tabang sa ubang tawo nga nagkalisod ganahan ko mo encourage sa uban nga naa sa pinaka lowest ganahan ko nga mag-inspire usab sa mga tawo nga dili mo give up makauli lagi ta kay daghan nang nabalaka na daghan nang gihilak wala nakabalo sila sa ilang buhaton bisag unsa wala nakabalo bisan ang uban kay wala nakabalo kung sakto pa ba ilang gipanghuna-una ba nga asa unsa sunod ilang buhaton that time no pero mao to sa akong initiative nakatabang raman pod sa tanan mi sa misnon nga mao to magpundo sa mi sa doon sa cottages namo maghulat kami nga moabot ang assistance ayan imi pangkawaon sa among gipangpuy-an then and also ang gusto lang nako ingon kay every one of us can lead but you have just to believe in yourself your strengths your abilities and always think positive in leading people it is not about who is the best but it is about how we work to be the best and for me as an MSU1 to be the best no one must be left behind mao na akong giingon ni Mayor mao na akong giingon sa akong mga kauban nga misamis nun nga guys ay mo kabalaka makuha mo sa imong cottages makuha mo sa inyong gipangpuy-an ako ang pinakalas mo sakay sa bus para to make sure nga wala di mabiyaan dili ko maka 100% nga naiuban kay dili makauban kay naiuban gitawagan ako nga usa or duha gitawagan ako dili makontak ba ko kabalog naa na sa bus or wala pa ba nakuha pero kaloy-an pod kay walay nanawag sa ako jud kay nitabang sa walay nanawag sa ako nga kuya wala mi nakuha kagahapon nakuan wala inag-ingon sa ako salamat gyapon ko kay dili wala jud sa assurance nga 100% makuha ang mga gusto mo appeal sa pag-uli no ang mga kung urang makakatag that time ingon ko sa galid sa PDRMO nga sir 95% ra jud akong mahatag na assurance sir nga sa akong pag-lead makuha na makuha na to sila sa ilang mga dorms ug cottages ug madala diri sa atong sakyanan sa bus. Then to no one must be left behind as one MSU1 tinabangay lang jud ang nahitabo adto that time og cooperation. To sir. So, thank you kayo, sir, for the time. Salamat kayo, people of Oroqueta, sa inyong pag-live viewing karon diha. Ang purpose ani nga live is aduna tay mga pangutana nga atong tubagon sa atong hunahuna. At the same time, napo tayo leksyon nga atong makatunan sa mao nga hitabo. So, ka-people, ang mga pag-ampo diha kaninyo, tuod na yun ang utana, sir. Ani sa nawa man sa comment, na nag-comment kanina og ganahan pa ba daw ka mo balik sa MSU? As of now no na
Okay pa ba daw ang MSU? Nga balikan nimo. As of now, no, kay naay mga post sa university nga MSU is safe na, okay na ang security, but sa amo, di pa mi ka-assure kay tungod sa panghitabo, baming incident, lisod pa nga, bubalik dito nga, kay kabalo mi sa unsang sitwasyon dito before mi nakauli. So, as of now, kay sa desisyon ako kung ganahan pa ba ko mubalik, ganahan ko mubalik kay napamahal na jud ko sa MSU, sir. Pero as of now, lisod jud siya ipaglaban ba, sir? Nga if MSU is safe, makaingon jud ko nga sa una nga MSU is not safe jud man. Pero nagsilbing kuan baruganan ako nga akong kuya dito ni graduate, ako ate dito ni graduate. I believe nga kuan kanang kung unsay plano sa Ginoo, kung didto ko ipadayon eskwela or sa laing eskwelahan ba jud ko, sa karon sir, nagmuni-muni pa ko sir kung mupadayon ba ko eskwela didto or mobalhin og laing eskwelahan next sem, is coming next sem, sir. So, thank you kayo, sir. Thank you sa tanan. We will end this live with pasalamat sa Ginoo, salamat sa tanan, and God bless, sir. And we are praying usab nga wala na yung musunod ato nga mga hitabo. Yes, sir. Praying for that, God sir. bless and keep safe, people of